arimi diri mga on sa Casa Solmar. Lami kay diri ang mga pagkaon guys. So mo nilang kananan guys. Ya mo ni siya ang tag-iya sa Casa Solmar, Salumi. Kani siya mo siya. Lami kay ni sa muluto. Lami kay sa mga pagkaon. Ya daghan kayo mga on diri. So mo ni guys. Lami kay ni siya. Lami kay ni siya yung humba. Sa lutuan ta kaani day. Humba. Lami kay niya humba guys. Lami jud kay ang mga luto diri kung katong wala pa nakaari. Ari na mo nani sa Oslo bang yang kananan. So kanang wala pa nakaari pangaon ari mo mangaon. Diri ko day ni si Ruby Provinciana kanang nani nag-meet me sa idol ni Florami kanang kuan kuno idol kay ni si Florami. Mani si Ate Salumi siyang nasa tag-iya ni siya og restaurant diri ari ni magkananan. So salamat jud kayo Ate Salumi. Diri po ta. Mo ni iyang kananan diri. Nindot kayo kani siya o. Casa Solmar. Iyahang kananan diri. Ari mi mangaon inagka Sabado kay kuan kanang lami kay ni sa muluto. Da lagi, lami lagi. Kay sa muluto. Kanang kina the best jud sa luto kanang Florami manang ngari kuno dai Florami kay ari kuno kasi yang resort kay naani sa resort diri sa Oslo. So mani si Ate Salumi. Ate Salumi outdoor inad ko pagkadalaga day Florami. Tagabuhon So ni visit siya. ka dire sa Oslo. Katigbian. Pwede na ka mo puyo sa balay. Suroy-suroy gani pod. Okay. Okay. Sudan guys. Na ay isda. Pinrito na ay kuan kanang sani guso. Napoy bulad nga na ay kamatis. Na ay bula-bula. Sani napoy kanang gibutangan og ampalaya. So the best jud ani kaning nukos nga adobo. Ya kaning uba nga baboy lami kay siya. Nay inununan nga isda. Napoy utan o ganahan mo nay utan. Purot na guys kay lami jud na ilang luto diri guys daghan kay mga on. Yan na aji pinaka-paborito sa akong anak. Hipon mo ni yang gikaon. So mo ni guys ari mi magkananan kani Casa Solmar mo ni siya guys. Ya mo na yahang taga-hukad gwapa po di siya guys. Hi. Hi, Florami! Ako ang imong avid fans. Adjaw gajud. Labi gajud. Favorite yung kanako, Florami. Everyday ko magtanaw nimo. Labi na imong ha. Na yang anak. Labi na imong love life, Florami. Ako jud magkatsigi katawa nimo. Pastilan. Adjaw jud. Dijod, gajud. Ako taga Bohol pud ko, taga Katigbian, Bohol. Mao na nagkita mi sa imong sister. Igsuon di ay mo, nagkaon diri sa akong restaurant. Ana? Nag-ingon na igsuon mo si Florami B. Oh, visit ka diri sa Oslo, balik ta diri kay nagbalik na among turista. So, Flor, kung mo ari ka diri sa balay, abot. Salamat Ate Salumi. Mo to ang restaurant da kanang among kananan kada Sabado. Si Ate Salumi ang tag-iya niya mo ni siya Casa Solmar. Ang iyang kuan niya. Idol kuno niya si Florami Bulan na mo lagi nakikita siya na nga pareha kuno mignaong. Salamat Ate Salumi. Mo to ang restaurant da kanang among kananan kada Sabado. Si Ate Salumi ang tag-iya niya mo ni siya Casa Solmar. Ang iyang kuan niya. Idol kuno niya si Florami Bulan na mo lagi nakikita siya na nga pareha kuno mignaong.
ni guys sa mga gipalitid doon sa kilong baboy, yung mga lamas, ito susunod. Ano siya, 1 week na konsumo. So guys, naabot na may sa balay guys. Paghipos na sa akong mga anak ang mga grocery. Namo, salamat sa naghatag sa pang-grocery. Thank you so much sa naghatag ng pang-grocery namo karon si Manaha. Ya, mo ni mais dami kayo. Og sa dihang kadang wala pa naka-subscribe. Subscribe na mo sa akong YouTube channel. Ug salamat sa mga nanonood sa akong mga video. Ang pagmunta na niya. See you next vlog. Kay mga gigutom jud ko.